Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Juan Crisostomo, obispo ug doktor sa simbahan, or Saint John Chrysostom. Natawo ni siya sa tuig nga mga 349 AD, usa ka pagan or pagano. Nya murag nag-edad siya mga late 20s, iyang gi-embrace ang Katoliko nga pagtulunan. Nya may man kay ni siya mutabi, bright man sa ni kay siya, lawyer ni siya, himong lawyer, civil lawyer. Unya na-ordain siya pagkapari mga 30s, mga middle or late 30 years old, ug nahimo siyang maayo kaayong muwali. Daghan ang na-convert sa iyang mga pagwali nga mo average og 2 hours ang iyang wali perting taasa, pero grabe ang impact ngadto sa katawhan. Nahimong obispo mga late 40s ug namatay ni siya sa tuig 407, mga 58 years old siya namatay, o nagbilin og dako kaayong kaayuhan sa simbahan, labi na sa iyang mga sinulat o sa iyang mga wali. Mo nang gitawag siya doktor sa simbahan, doctor of the church. Uban kaniya atong iampo nga magpatalinghog unta ang katawhan sa tibuok kalibutan sa ebanghelyo nga giwali sa daghang mga magwawali, Katoliko o dili Katoliko, aron makab-ot ang tinuod nga kahusay o kalinaw sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya tungod sa ilang paghigugma sa simbahan o pagsunod sa ebanghelyo ni Kristo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa mga naglaom kanimo nga naghimong bantugan kang San Juan Crisostomo imong obispo pinaagi sa katingalahan nga pagpamakba ug sa kasinati sa pag-antos. Itugot kanamo nga tinudluan sa iyang pagtulunan, malig-on kami sa panig-ingnan sa iyang dili mabuntog nga pagpailog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahuna ang mga butang langitnon, dili ang yutanon, kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios.
Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo o ginigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog, kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Kay mapungot ang Dios sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo uban sa mga tao nga sama kanila, sa diha nga kining maong mga kailibgon naghari pa kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagdumot, ang pagbutang-butang ug law-ayng sulti. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tao nga gibag-o kanunay sa Dios sa iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit, mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na'y Hudeyo o dili Hudeyo, mga tinuli o dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Ang iyang kadako dili matukib. Sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasugin na sila sa imong kagahuman. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian sa tanang katuigan. Ug ang imong ginsakpan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maluluyon sa
sa tanan niyang mga binuhat. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaing siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Yaon ikaw o Ginoo. Unya mitan-aw sa Hesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay raunya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Bisan si San Juan Crisostomo gitawag man ni siya golden mouth or bulawanong pamakba. Deny kay siya sa mga tao sa iyang panahon, pero tungod kay iya mang gipuy-an ang kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa iyang giwali, gidumtan pod ni siya sa mga daghang mga authorities. Nahimong kaaway niya ang mga tao nga dunay mga gahom sa katilingban, mga pari, mga obispo o kaha mga government officials. Mo nang gipaantos pod ni siya, gi-exile, apan iyang giagwanta ang tanan nga way reklamo, nagpaubos hangtod na sakit ni siya, murag ulcer man siguro sakit ani niya kay magsigi man ni siya fasting, abstinence para sa kaning reparation sa mga sala sa mga tao. O nang nasakit siya og namatay. Batanon pa kayo. Ako 59, siya namatay 58. Karon mo 60 na gani ko. Siya 58 years old ra. Pero daghan na kay siya nahimo. Ambot kag mamatay ko karong taod-taod. Nasa tingali ko'y nahimong gamay, no? Nasa gamay nahimo eh. Di nasad kalimtan. Mauni ang mahitabo, unta nato, kitang nagsunod sa Ginoo. Matud pang San Pablo sa unang pagbasa, ayaw na mo pagsigig hunahunaan ng mga buta nga kalibutanon,
huna-hunaa ang mga butang nga tuas langit. Gilingi ay imong tupad na unsang butanga imong gihuna-huna ron. Wala. Kay kani manggong mga butang nga nias kalibutan, kani mga kwarta, dungog, balay, yuta, kalampusan, kani mga butanga, pulos ni sila maghatag nato og sala. Kung di ta magbantay, maghatag ni natog sala. Mao na nga matod pa diri ni San Pablo, ang mga butang nga nias kalibutan maghatag yun og sala. Mao nang patya ninyo, matod pa niya, ang kaibog na kalibutanon. Ano bang maibog kas mga nindot og balay, nindot og naong, nindot og height, ana ba? Mga putot, maibog sa tagas, ang tagas, ibog sa putot. Kay haron gikapoy na po sila ng taas kay sila ba. Kanang kaibog ang mga colors buhok, mga kurtis kilay, mga colors naong, mga gipang sulob, mga sakyanan. Kini sila mo resulta ni sa kahakog, panag-away, dinumtanay, kaulag. Mao nay resulta na pinatyanay. Mao ni rong kalibutan porting gubuta kay ang ato manggong kaibog naa sa butang kalibutanon. Nakaron unsa may itong iilis, ilisan na nato kaibog sa mga butang ato as langit. Unsa may tuas langit? Kalipay. To adito kalipay. Ganahan mo malipay? Ha? Sige, unsaon man aron malipay gitag maayo. Ang kanang imong kwarta ipanghatag ayaw tiguma. Kay imo nang tigumon ang kwarta, maproblema gyud ka. No, dako kay na nimong problema ang kwarta basta imo nang tigumon. Nagubat na gud ang Russia ug Ukraine tungod anang tigom ug bahandi. Mo resulta gyud gubat kanang mga managsuon nga magsigig tigom og kwarta, yang unahona tigom yung kwarta, mag-away gina. Labi na ini kamatay na sa mga ginikanan. Niya na ay kabilin. Na, away na ay. Pari sad, magsigig tigom o kwarta. Niya mag-team ministry. Na, mag-away gina. Basta ang unahuna na mga paria, pulos kwarta. Away gina. Oh. Abisag ka na mga obispo. Panahon ni San Juan Crisostomo, tulo ka buok obispo ang ni claim nga sila maoy head sa simbahan. Ang tua sa kuan man dito sa Antioch, sa Constantinople ug sa Roma. Naningkamot si San Juan Crisostomo nga mahiusa ning tulo. Mga buangon kay to, mga obispo ha. Ana ang magyapon na karon. Di ba? Kani mga government officials nga kanang hangol kay kwarta, ana magpinatyanay gina labi na panahos eleksyon. Karon gani barangay eleksyon ra gani nanay na nga matay. No. Wa mo kay bawo. Nanay nabalita na. Wa lang dinis ato. May mga buutan maning ato dinhing nidagan tingali eleksyon. Ambot lang sa kagwa na ba kay galini bakay ron, wa ba kay gasigig dinautay karon. Ako alam man sa ko'y pakialam ana. Hala mo diya. So mo na, basta ka ng kwarta, ang kwarta, nangita ang gitag kwarta, sige man tag pamaligyag slat din pero wata mahigugma sa kwarta, nahigugma ta sa dapatan sa kwarta. Ngunang sige tag baligyag slat, kaning holy pads, holiness, tanawa ha? Holiness, peace, and divine salvation. Mo na'y dapatan sa atong holy pads. Nakapalit na mo. Ang wa kapalit. Sige mong tigom sa kwarta. Matod pa diri sa atong ebanghelyo. Alaot yun mo. Alaot. Bulahan ka mong mga kabos. Alaot ka mong mga dato. May kani pagkasulti si San Mateo sa iyang pagstato. Amang yun ang kompleto dito nga Beatitudes sa Gospel ni Saint Mateo chapter 5. Kaning kang San Lucas chapter 6 man
dili ni siya kompleto sa 8 beatitudes, pero iyang gipresentar nga kanabang contrast ba, iyang gi-contrast. Ingon siya, bulahan kamong mga kabus, niya gibutang sa diri sa sunod, apan alaot kamong mga dato. Bulahan kamong mga gigutom, alaot kamong mga busog. Alaot, ito, bulahan kamong naghilak, alaot kamong nagkatawa. Una, kung mangita tag kalipay, dawata ang paghilak. Ang kanang tao nga mudawat sa mga kasubanan nga way reklamo, maunay tinuod nga malipayon. Sige, lingay mong tupad. Naganahan ka maghilak. Ganahan mo maghilak? Og di ka nagaganahan maghilak, magsige ra gyud kag kaguol. Kay ang kalibutan muhatag inig kasakit. Kana palang naong nimo, igtan-aw nimo sa amin, sakitan na kay. Og di ka sakitan karon moabot yung panahon sakitan ka ng imong naong. Lagi. Ako las una katong wa ko sugtas akong gipanguyaban, giingnan kong batig naong, igtan-aw na ko sa amin, magsigo bati kag naong, bati kag naong. Sakitan sa kuwatoy. Pero karon na nakadawat na gyud ko ani akong naong. Nindot kayo, makadawat kas imong kasakit ba? Sa una, sakitan ko nga, wa ko'y tarungkaon. Sige lag sudan anang chicharon nga katubitang lingin, niya ikasin, usahay, piwi, mo'y akong isuwa sa kanon, niya luyag asin, mo ginay paborito kayo. Eskwela pa ko. Suya kay ko anang uban nga yano-yano lag palit anang mga chorizo, mga hotdog, ana ba? Lami kita naon magmantikag itlog kami, makamantika lamig itlog, butangag paliya, wa na, mura namig nagpista. Makaluto lami ana na ang pansit. Panahog na ay adlaws minatay o pista, pastang gubutan na gyud, lami na gyud kay kinabuhi ba? Kay kasagaran gyud kana gyung o skiampi, kadang tinabal katong tinabal nga kana ganing tag-ason nga daghan kaayog asin nga inig sugba nimo kuto-kuto lang agi. Ana ya humulan din to siya suka. Na hangtod mga dugmok na lang tong ikog ato kani mga hasang mga dugmok anaon na sa studlo. Tilap-tilapan di gito iyabo ang katong gihumula suka kay magamit pa man to sunod kaon. Ana kanay kanang sakit-sakit sa tumog tan-aw ta ato pero gidawat to nako. Karon nga pari nako, wa jud ko mahangol ana mga pagkaon nga lami. Ako ra gyud nang kanon pero ako mahangol. Okay, og kuhaon na. Kamao man kung mobalik sa luyag asin, kuhaon ni mga laming pagkaon. Kamao sa kung mukaon o sa kiampi. Ano sa to put-put bay tawagan na put-put Kamao gyapon ko ana mukaon. Kamao man ko ana tanan. Kuhaon ning balay, kamao kung mupuyo anang higda lang tagiyuta pag humas bagyong rupin, higda ko giyuta mga hapit 2 ka buwan. Banigan na nimong ilawom si yuta ba niya ang katong mga nangalangkat nga mga sin ibutang dito sa babaw itongtong. Wa na og mukusog yung uwan, bahaan yun pero wa nam sa tuyuan pag human atong bagyong ruping. Wa nam sa katoy kusog nga uwan. Amo na nga ang pagdawat sa kasakit mao na siya sikreto aron ta mahimong tinuod nga malipayon. Kanabang makamao na kang mupuyo sa nagkalain-laing matang sa kinabuhi. Pero doon na gani kay matang sa kinabuhi nga di ka ganahan mo dawat, mao nay mo patay sa imong kalipay. Mao na ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, patyagin ng kalibutanon nga mga batasan kanang kasuko, pagkasaputon, pagdumot, ang pagbutang-butang og law-ayng sulti, mga ana, pagpamakak, pagpagarbo, nanggara kita sa tanan ba, nindot kag bag, pinalit nimo tag 10,000, imo day nang dadon, ana, kay mo gina imong ipakita sa publiko,
Nya napakay kwarta. Ingon napa nipalit kag slot. Wa, sus. Unsa maihatag anang imong bag nga tag 10,000 yang slot tag 100 ra wa gani kang palit. Salamat sa mipalit nato og slot. Ang atong holy pads as of yesterday, ang atong halin iabot nag 22,882 slots. Pakpak. Hinay-hinay gini kamas. 77,000 na lang 118 ka slots ang available. Hinaut ta nga kada adlaw palitag tag sa kaslat 100. Ingka mahutdan sa tanas pagkaon pader. Mao na nay giingon nga bulahan kamong mga kabos. Di ba? Pero sa tinud-anay lang ang kamatuoran nagtug-an kinsa tong gasigig hatag ngadto sa mga buhat nga Diosnon, hatag ngadto sa mga kabos, ngadto sa mga masakiton, anang patukod anang mga balay, anang mga way balay. Bisan pag imo pa ng hutdon ang imong kwarta pag spend aning mga butanga, naay mo balik nimo nga maglisod na gani kag accommodate sa kadaghan sa grasya nga mo balik nimo. Anong mura mamugwa mo tuo? Tinuod gid lagi na. Murag di magpuliki na kag dawat kay gisaad man sa nas Ginoo, ibalik nako ninyo siksik liglig umaapaw magkabuang kag sapnay kuno sa kadaghan mag-awas-awas na. O mao na nahitabo nato dinhi pagkagamay aning atong parokya. Pero wa tay hunong siging tabang karon nagkapuliki gitag dawat, no? Sa daghan kayong mga grasya nga mubalik nato. Tanawan ang gasigig tigom, siging tigom, daw estanan, awa, di ba sigilan ng pangutkots o kalisod. Sigilan ng galisod. Pero kanang mga manggihatagon, tanawa, sigilan nag-smile. Yung ka nakapamahaw na kaday, wala pa. Ngano man, gipalit na kong slot. Malipayon kinastanan niya gadagook ng imong tiyan ana daman ko ani lipay man ko kapalit kog slot dito sa simbahan. Pero sa tinud-anay na imo balik anang grasya niya nga hasta siya dili katuo, di gid katuo. Na ingon ana ang Ginoo kani ding iyang pag-ingon bulahan kamong mga gigutom kay kamo pagabusgon iya gid ang buhaton samtang buhi patang. Kanang moingon siya bulahan kamong naghilak kay kamo niya lipayon iya ginang buhaton samtang ni apata dinhi. Nya pun-a na niya inikamatay na nato didto sa kinabuhi nga way katapusan. Muna salamat kaayo ninyo nga nagsigig tabang nato dinhi kay dako gyud mo grasya. Usa sa mga kalihukan nato karong umaabot na atay kaning ang sitawag ani Christian Life Program sa mga couples karoning magsugod September 23. Ang mga couples for Christ nato ani maoy nagpasiugda. So kada ni alas 7:30 sa gabi ang pila ni kasabado basta karong 23. Naadiha sila gibutang paybalos gawas tarpaulin kinsa to mga banag asawa nga gustong mas makakat-on og maayo sa mahitungod aning Kristohanong panagtiayon. Hala, appeal mo aning couples for Christ. Ang katosang Divine Mercy nga basic orientation seminar murag karong 23 sad Sabado gihapon. Sabado ba? Sige, atulan niya ng isulti o kanus o ang actual naasad tay basic orientation seminar on mercy para sa mga gustong modibusyon aning divine mercy. Unsa man ni siyang mga organisasyon na Couples for Christ, aning divine mercy, mga paningkamot ni nga maduol tas Ginoo. Isip couple, mga magtiayon, maduol sa Ginoo. Individual, maduol sa Ginoo.
batanon, tiguang, guwapa, guwapo. Aritas Ginoo paduol ta. Karon dili nimo bati atong naong, nya katong batig naong amo duol sa Ginoo, makadawat sa iyang kabati, no? dili siya mo guwapo pero makadawat siya. Makadawat ba? Dili na sad siya mahimong kanang magdepresyon tungod siyang naong. Ingon ana na nya kadto sang mga guwapo guwapa, di na sad sila magpagarbo. Nga murag yung sila gyud mo ay kuan, sila gyud maoy labaw sa uban. Ang mga dato dili magpagarbo, ang mga pobre dili sad masinas mga dato. Ingon ana ang kinabuhi nga Kristohanon. Nato na siyang puy-an. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, pariham ni gihapon, ang Ginoo maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Kitang tanan binuhat ra gid tas Ginoo. O kung muduol ta niya, iyatang kaluy-an. Magpagarbo ganita, iyatang biyaan. Magkapuliki gitag atiman sa tong kaugalingon, hangtod na lang ang uban maghikog na lang noon, kay wa na may Ginoo nga nag-atiman nila tungod sad sa ilang pagpalayo sa Ginoo. Muna si San Juan Crisostomo naghimo sa iyang mga pagwali, awhag sa mga leaders o sa mga members sa simbahan o sa gobyerno nga mubalik yun pagsunod ni Kristo, nga motuo sa ebanghelyo o mosunod niini bisan pa man usahay murag dili ta kasabot sa gipasabot, kay ang epekto sa ebanghelyo kun atong sundon pulos gyud nindot para sa atong kinabuhi, lawas o kalag. Manindog ta. Mga igsoon, maadunahan man o kabos ang Dios, nagtawag kanato sa pagsunod kaniya sa kinasing-kasing gayod. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ubos sa pagpanglatos ang simbahan, ligong maghupot sa pagtuo o iniusang mutigom sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kabus ug mga gigutom, mabusog pinaagi sa matinud-anong mga paningkamot sa atong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohon nga gikasilagan, giinsulto, gisalikway ug gipahimuslan, magsadya ug mahupay diha sa gingharian nga nagpaabot kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga idaran, mubatig seguridad pinaagi sa atong gugma ug pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohong mihalina, makaangkon sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa panabang sa atong mga pag-ampo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, dungga ang among mga pangamuyo, nga among gituboy kanimo sa pangaman ni San Juan Crisostomo, imong obispo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalan ko karon, Ginoo, maglaom
sa imong imong gipatikan. Dunay lang kini, bihanan ko karon, habang kinasinta asin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagayog ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang sakripisyo nga among gihalad nga mahigugmaon sa pangilin ni San Juan Crisostomo kaysa iyang pagpahimangno kadamo kami usab nahimong siguro sa among pagdaig kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Juan Crisostomo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears of sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O maluluyon nga Dios, itugot nga ang mga misteryo nga among gikalawat sa pangilin ni San Juan Crisostomo, maglig-on kanamo diha sa imong gugma ug maghimo kanamo nga makanunayong mga magtatanyag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung puy-an ang ebanghelyo, dili ta magsigig pangandoy kaibog niining kalibutanong mga butang. Salamat sa nangandoy langit og nipalit nato og mga slots para sa atong umaabot nga National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong holy pads nga slots doon na natay halin sa ako nang gikaingon kaganihan, iabot nag 22,882 slots na analay 77,118 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Og mopalit lang gitagtag sa kaslat bisag kada lang simana, kitang tanan nga mga Katoliko nga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer, online parishioners o territorial parishioners. Imagine lang ninyo pila kay atong halin kada simana. Hilo man. Wa giningon bitaw no. Hilom kaayo no. Murag yung wa gilabot kinabuhi bantay bitag masakit mo sige mo ampo din ni San Vicente. O na San Vicente nangandoy nga atong tabangan ang atong mga umaabot nga kalihukan sa Archdiocese kining retreat, National Retreat for Priests.
ang atong katong Couples for Christ, kinsa tong interesado nga mga couples, ala tambong mo karong 23, ala 7:30 gabi, anhara diha sa atong FLA, kanang ato dihang FLA nga office. Nya ang sa Bosom katong Basic Orientation Seminar on Mercy, ato pa nang schedule og asa sa dapita, pero karong 23 sana siya himuon para sa Divine Mercy Devotees. Ang Ginoo manaa kaninyo Mayusap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.